So, what's up mga kaboss? It's your boy Jason D. Char! Welcome back to my YouTube channel. Bago tayo mag-start na mga yun, kong salamat sa amigo diyan na si Rose Jade Sanaga. Supportive kayo siya sa kuao, gibot ngan pag ikon niya suga-suga dari aron daw sa ni masayag daw tanawon. So, karon dili sa ta mag-video mga kaboss about diskarte pa ng buhi. Buhaton lang sa nato karon. Maghatag sa kong 5 steps. Effective na 5 steps para mas dali mahalin ang imong baligya nga produkto. Pero kung natingala mo itong last na ko nga video, itong construction worker day 1, nganong day 1 ug day 2 lang mga kaboss. Kung anong gusto kaning sa day 3 ug sa the next days kay pinaspasay na jud mga kaboss. Kailangan dalian na jud namo. So wala na koy time mag-video-video, magkuan kay basig makasaban mi sa among amo. So mo to bago ta mag-start maghatag og kuan 5 steps mag-intro sa ta. In 5 4 3 2 1. So ang pinakauna sa 5 steps kay ang approach gamit jud kay ni siya mga kabos kung nakay unsa ni kung nakay baligyan na ba kay business na ba kay negosyo man siya ang approach dapat as a silo cha sa mamaligyaay no kay dapat mangagday magpabaga jud kag nang sa mga custom sa mga tao bisan pag unsa ni bisag kuan pa na sila bata pa na sila or matiguang dapat pabaga jud kag nang kung namaligya baka sa subdivision baka or bisan pag basta kay nakamakit ang tao anong balaya or anong dalana dapat mo na siyang agdahon. For example, ako namaligya kog trapo nagsulokdo kog trapo nagsusuri ko sa subdivision makit ang tao babae o lalaki ba na siya tomboy ba na siya or bayot ba na siya ingnan ako na siya trapo dam, trapo sir, trapo boss tagtulo 100 lang boss ana na siya mga kabos. Dapat pabaga jud kag naong every time na kung sa ni mamaligya ka kung gusto nimo dali ra mahurot pero kung unsa ni magpaulaw-ulaw ka pag magpaulaw-ulaw ka pag abot sa unsa ni negosyo ay na lang pamaligya kung magulaw-ulaw ka wa pong kay kapadulungan ana kung magulaw-ulaw ka so dapat pabaga jud kag na permente pag abot sa unsa ni pag abot sa negosyo mga kabos. So, mo to ang approach. Ang ikaduha, ang communication. Communication. Ni uban og regional ang ikaduha ang communication. Communication gamit pud kay ni siya sa unsa ni negosyo. So dapat hard ka mamaba. Kung feeling nimo ang customer nimo magduduhag palit sa imuhang produkto. So dapat gamiton na nimo ang skills nimo sa pagpamaba. So dapat for example, kung siya nagduha-duha na mo palit sa mga produkto, ingnon ra nimo. Ma'am, ako lang niya sa amon ng produkto para sa ko ay ang akong strategy. Ma'am, baga ni siya ma'am, nindot ni siya ma'am. Maong ang likod ma'am niya nga tubangan kay unsa ni tela. So dali ra siya maka-wipe og hugaw ma'am niya. Ang atubangan sa taas ma'am kay kaning unsa ni kaning dali ra kayo makasuyop og tubig niya. Ang likod ani kay maong man so gahi di siya basta-basta maguba ma'am, di siya basta-basta matibag. Maabtan pala siya pila ka years ginamitan nimo basta dili nimo harason og gamit. Niya dapat ma'am ang pagkuan ani ang paglabaan niya pinaagi sa brush dili sa washing. So ingana na mga kabos, communication, gamit king communication sa negosyo. Kung ngad ka mababa, ma-enjoy ang customer sa imuha ug di na siya magduha mapalit sa imuhang produkto. Ana na siya. Ug ang ikatulo ang facial expression. So basic nagtuo mo na ang facial expression na lang sa acting sa sayaw ba ngana kanta ang facial expression gamit po kay ni siya sa business or sa negosyo. Facial expression, so dapat always ka naka smile kay kung patay ka tanawon di ginahan ang customer na mo duol sa mo or di ginahan ang customer mo palit sa imong produkto. So dapat
always ka mag-smile kung makipag-istorya ka, kung moatubang ka sa imong customer, always jud ka mag-smile. So pero gamit mo ng facial expression mga kabos sa atoang ending nga ay sa atong nga steps. Unya na ingon na nako na sa ikalima. So karon sa ikaupat sa ta ang patient. So pero dapat how ka mo manage imong time pod pag abot sa negosyo. For example, nipalit sa moha nga customer. Unya maingon siya na ay hulat lang ha kay magkuha sa kuan nasa koy kuaon i-consult sa akong bana, i-consult sa akong asawa kung mopalit ba siya or dili. So dapat mga kabus, nga na pod ang tricks po na dapat kabalo ka manage yung oras. So kung feeling nimo ang kana nga customer naabta nag 3 to 5 minutes wala pa gyapon siya, dapat muhawa na ka. Dapat muhawa na jud ka kay sayang imong time. Nag-apas ka sa oras, so syempre nag-apas po ka sa kwarta. Time is money gani. So dapat kung kana nga customer wala pa within 5 minutes, muhawa na ka. Kay mas daghan pa maghulat pa ka ana niya nga customer para lang mahalinan ka palitag butang latog palit lagi sa kabuok. So sayang siya mga kabos, sayang oras nimo na naday naghulat dito sa unahon, gusto mo palit og 3 ka buok, gusto mo palit og 6 ba ka buok. Nya imo rang gisayangan ning oras para ng tao nga isa ra ka buok ang gipalit. So dapat kung moabot nag 3 to 5 minutes, maghatag jud 3 to 5 minutes sa imong customer. Kung wala pa siya within 3 to 5 minutes, muhawa na ka, mo lakaw na ka kay nag-apas gay ka sa oras kay basig napay laing tao na mas daghan pag unsa ni gusto mo palit sa imuha. Ana na siya. Ug ang last nato mga kabos, ang honesty. So dapat ako daghan mo jud pila na ako ka tuig pamaligyag trapo. 7 years na gud ko nagapamaligyag trapo mga kabos. Ang style ang gud ng mga unsa ni, ang style po na ng uban customer, marama po na sila. Ila po kang microphone. Style na nila, pinakauna, pili-pili na sila sa imong produkto. Moingon sila na mangutana na sila na ang pinakauna nilang pangutana, inyuhan ni trapodong giangkat na nimo ni. So ang tubag pod giangkat na ako na madam. Nya lingaw-lingaw na kag istorya na sa customer. Pag lingaw-lingaw istorya na customer kang makapili na siya, ang ending ana pangutanon niya balik kung unsa ni kung unsa to yang unang gipanghutana kung nalipat ba jud kaniya. Like unsa ni na inyuhan ni dong ana. So syempre dapat motubag pug ka, honest jud ka mga kabos. For example, mangutana sila kung asa ka nagpuyo, kung asa ni gibuhat ninyo ning trapo. Pero syempre kung anang style mangutana sila og unsa sila, kung mangutana jud sila sa imong address, edad nimo, pangalan nimo, ang imong facial expression na dapat paloy-loy pod. Kuan man gud tay kaning kaning sorry ra pud kuan ite kaning kuan ba kaning angkat lang ko kay para sa akong pagpa-eskwela ra pud kay di mo pud ko magsalik sa akong mama, kaning maula kaning gamit pud nako nite kay maora man pud gud ni nagpa-eskwela sa ko. So ana na mga kabos, dapat honest jud ka pormente pag abot sa negosyo. Pero dili pero honest ka with facial expression. Mao siya ginatawag na honest ka na marama. Ano siya mga kabos pag about sa business. Dapat dili basi ay pag abot mo sa negosyo or sa business, dili basihan ang kautukan. Dapat diskarte jud kag marama mga kabos. Kung gusto ka dali ra mahalin ang imong produkto na ibaligya. Kay ang customer bisag asa na. Pero kung di ka kabalo mamaligya sa imong produkto mga kabos, wala japon. Dapat how jud ka mamba or how ka mo diskarte mga kabos. So before we end this video mga kabos, comment down below kung agree ba mo sa ako ang mga kung agree ba mo sa akong 5 steps para mas dali na mahalin ang inyong unsa ni baligya. So bago ta mahumano, shout out day ko kay Kate Stephanie Macalos, Rose Kalina,
Og sa Boss Brothers, Boss J Mark, Boss Yuki, Boss Warlito, Boss Agang, Cyril Molina, Ejeline Albano, kani si Ejeline ba? Ejeline wala. Char. Phoebe Hart, Tumulak, Bor Pamunte, Harms Car Bautista, man. Talented kani siya. Dancer na, vlogger pa, guitarist pa, singer pa. Ay, di ko sure sa singer, man. Og kay Iram J. Manu. Mawu? Mawo. Og kay Juvin Lekit. Og ang last kay Royce J. Sanaga. Shout out po ko ni Michi di Pirkipikito. Sa mga to, gamit kayong kaano dire kay effort kayong amigo na si Royce J, no. Iya di kong gibot nga suga dire kay aron daw hayag daw. So mga to mga kabos, unta na mo na natunan sa 5 steps na akong gihatag sa inyo para kung saan makipag-communicate sa customer, saan para mas dali ang pagpamaligya sa inyo ang mga produkto mga kabos. So mga to mga kabos, salamat kayo. Ay na mo kaulog like, ay pun mo kaulog subscribe mga kabos. Click the bell button para ma-notify mo sa another videos kay daghan pag mga videos na atong pagabuhaton diskarte pag nabuhi o nalang da. Salamat.